tradisyon, debosyon, pasalamat ug panaad. Dinhi may sentro ang pagsalmot sa mga deboto ni Senior Santo Niño sa tinuig nga Walk with Mary ug traslasyon sa Sagrada Familia. Si Lyra Concepcion Beltran Picala nga gikan pa sa Davao del Sur, miasoy nga kabilin sa iyang mitaliwan ng amahan ang debosyon alang kang Senior Santo Niño ug sa Birheng Maria. Kaniadto, mag-inusara lamang siya nga muanhi sa Sugbo, apan human na igo sa sakit nga spondylosis o usa ka matang sa spinal osteoarthritis, gikinahanglan na niya og kauban. Gani, tulo na siya katuig nga wala nakasalmot sa mga relihiyosong kalihukan alang sa balaang bata. Mura ko kohito niya nga moadto gyud ko, mari jud ko. Nga dilihan lang ang Oh, maski wala ko diri mag-celebrate jud ko dito pud sa amo. For 3 years naga-celebrate ko maski wala ko diri. Magkuan ko niya ba maghalad ko niya. Oh. Oo, magdumdum jud ko pati kang kuan sa Simala. Every September 8 yun na, mag-celebrate yun ko para sa niya. Samtang, ang mga senior citizen nga silang Veronica Sorban Colyamat o Orsacia Sorban Labitad, dunay panaad sa matagtuig nga pag-apil sa mga kalihukan ni Senior Santo Niño. Ilang nag-inusarang pangaliya, mao ang kaligon sa panglawas. Kung pagto sa Santo Niño, kay nangano, kung unsay akong mga mudon sa kong lawas, iya gilin taong tambalan. Gawas pa sa dana, kung ang akong mga apo, akong mga anak, maingon gali pagsulti. Na Senior Santo Niño, ayuhain tayo, may tagayin tayo, may glawas. Kaya mariginay puhunan na mo, bisag pobre mi. Mariginay puhunan na mo, ikatabang tagaan may maayog lawas. Kaya nangano, sama man na mo pagpangitag pangwarta kung wala may maayog paglawas. Nga kada tuig, niya agimi sa iyang simbahan. Nagahayos sa grasya ang mga kinanglan, may paglawas. Magasimba man niya pero. Samtang ang sakop sa relihiyosong pundok nga Franciscans of the Immaculate nga si Brother Joseph, first time nga makaapil sa mong kalihukan. Mibilib sa debosyon sa mga Sugbuanon. First time ko po mag-attend dito sa Walk with Mary. From Manila po ako. Very exciting po sa akin to kasi nga I'm very amazed with the devotion of the Cebuanos when it comes to Senior Santo Niño. Silang Lyra, Veronica, Orsacia ug Brother Joseph nalakip sa libuan ka mga Sugbuanon og bisitang mga deboto nga miuban sa Walk with Mary o ang pagdala sa imahen sa Birhen sa Guadalupe gikan sa Fuente Osmeña Rotonda paingon sa Basilica Minor del Santo Niño. Sa pag-abot sa simbahan, mas bagang duot sa mga deboto ang nagpaabot sa imahen ug mitambong sa santos nga misa. Human sa traslasyon mass, emosyonal nga giisa sa mga deboto ang ilang kaugalingong imahen ni Santo Niño. Samtang gigawas ang pilgrim image ni Senior Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe sa pagsugod na sa traslasyon. Ning tuiga na obserbahan ang mas daghang mga deboto nga mitambong sa kalihukan. Tungod gawas sa mga pamilya, trabahante og deboto nga nag-atang kilid sa dan sa pag-agi sa imahen, duna say pila nga miuban sa paglakaw, paingon sa dakbayan sa Mandaue. Mabulokong mga pasundayag, yano ug duna say dagkong mga gidisenyong mga altar ang maagian sa ruta sa traslasyon. Dayong abot sa utlanan sa Cebu ug Mandaue City, nasaksihan sa libuan ka mga deboto ang panag-abot sa imahen sa Sagrada Familia. Nangulo sa pagtugyan sa mga imahen ang kadagkuan sa Basilica Minor del Santo Niño ug ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga gidawat sab sa kadagkuan sa National Shrine of St. Joseph ug ni Mandaue Mayor Jonky Uwano. Dayong lahos sa National Shrine of St. Joseph, mabantayan ang mas daghang mga Mandawihanon karong tuiga, itandi sa miaging tuig nga misalmot o mipaabot sa pag-agi sa mga imahen atol sa traslasyon. Butang nga gikumpirmar ni Mandaue City Police Office Director, Police Colonel Cirilo Acosta Jr. Agan karon, doble karon ng tao as compared to last year. Attendance sa mga pilgrims and devotees. Or supposedly the scheduled mass was at 9 a.m.
So karon na past 9 na sa nakasugod. But so of course gihatagan ko higayon sa atong organizers para makita nila ang atong mga ibahe. Ang 34 anyos nga si Monica Adolfo, uban ang iyang pamilya, nangandam sa bugaltar gawa sa ilang panimalay nga maagian sa traslasyon. Lahi ang feeling guys kay kanang ang uban mo travel pa pag kami nara sa among tungod sa ato amuang balay. So gina-pray gyud namo no family strength and courage, good health. Ana siya si Santo Niño among ginakuptan. Dayong abot sa National Shrine of St. Joseph sa tulo ka imahen, gisugat sila sa makinasing-kasing nga pag-awit sa gozos alang kang Senior Santo Niño. Inubanan sa ilang mga pag-ampo. Sa kinatibuk-an, dulaan sa 250,000 ka mga debotog individual ang miapil sa Walk with Jesus og traslasyon karong tuiga. Refleksyon sa way paghubas nga debosyon alang ni Senior Santo Niño. Kini si Angelica Faisanyal alang sa Sinulog 2026 sa My TV Cebu.